So, what do you think? Which one? Reading glasses. I think is the winning is the reading glasses. So anyway, sa babae dahil nga nagtago sa iyang identity diri sa Facebook. Kay istorya man gud ko si mama si papa og si Bimbim. Sila dito tanan gud unsaon pa nimog tabang sa ilaha, ingana gihapon sila. So, be careful mo kay ang inggit ra ba jud sa tao mo ay una sa tanan. Mubuhat na sila mga kwento-kwento sa imong kinabuhi nga di naman tinuod, no? Mubuhat sila bisag unsa-unsa na lang para ikadaot, para ampot unsa kay lang makuha ana, di naman sila makwartahan. Sila may mawalaan. Ampot, no? Nya kanang babae diha sa Butuan nga grabe ka tambok no, tiguwang na ra ba siya? Naa siya igsuon pod nga babae. Kanang iya pong igsuon nga babae, buota na, no? Siya buotan man siya pero kanang mangloko kag tao aron ka makakwarta, aron makuha nimo ug unsa imong gusto, ayaw na nagbuhata sa uban kay mapreso na pud ka. Kay kung imo nang buhato na pod, luoy kaayo ka. Kay ako bisag ingana imong gibuhat sa kuan no, bisag wa ka sa ako mangayog pasaylo no, gipasaylo ta gihapon ka no, tao ra baya ta. Pero kung imo maning matan-awan sa imong mga pag-umangkon diha maistoryahan ka nga man akong giistorya dere, pagbag-o na pod kay biskay motabang pa ko nimo no, saan ako pagtabang man naman kong gilukong nya kanang kang attorney ba nga namang wa man ninyo bayaran atong 100,000 nga gihatag man ako sa inyo diha ang tanan. Tapos kanang sa hospital na pod imo na pong gisundan. Nya kung makuha to siya kwarta sa akong ATM, tagaan baya ka. Nga naman. Mujud na ang mga pangutana nang hinaot ko nga makit-an nila ni diha sa Butuan, no? Kang imong mga pag-umangkon ba na or ambot ba? Pag-umangkon or imong mga apo, basta daig masultihan kanila. Magbag-o na ka ha. Kay bisag wala ka sa ako nangayog pasaylo gipasaylot na ka. Sa uban nga mga tao diha nga maghimong-himog istorya kabahin nako no. Gipasaylo ta na mo pero easy to seda gipasaylo pero difficult to forget, no? Kanang lisod kaayo nimo. Lisod kaayo unsa pa sa Bisaya, di mo ko kabalo sa Bisaya, basta I will forgive you but never forget. Og unsay inyong gibuhat sa kuha. Pero mora na akong ikaingon sa inyo ha. Bisag pag unsa inyong buhaton nga aron ko inyong mapabagsak, dili jud ko ninyo mapabagsak nga no. Ang ako man kong kwarta dari sa UK, naa sa akong investment no, naka-investment nako for how many million of Philippine money. Wala ko nang hambog ni istorya ra ko dari sa tinuod ha. So ayaw na kay bisag unsaon pa ninyo dili ko ninyo mapabagsak. Magbuhat-buhat mo dihag mga istorya nga di maayo. Wala man gihapon may makuha, di man mo madato, mangloko mo, di man gihapon madato. Ikaw diha. Ayaw na intawong gub pa ang atong relationship kay naapay gamay kay nga nabilin. Gamay na lang.